Nilutam na yung mga design. Asan? Akong manghod. Uy! Day! Day! Aw! Nag-usap ka nila! Usap man! Dali. Usap man, te! Sige, kang pagwapa diha. Nag-stress pang ka! Usa day, bawal nila mag-days din. Nanudlan na galit to. Usa man day? Ang itong rest house dito! Ano ba ito resource day? Okay naman dito. Ikaw tali palimpyuhan! Nan ako na kita design. Ikakuan ka na ato ng designan kay kabaw biya ka dito. Daghan kayo nag manglaan dito ang manuro. Aw! Naan ako ikontrabahante, te. Gahapon akong gikuha. Nya ba ito? Oh, maayo lagi. Nanglimpyo na gali, oh. Nag-chat gito na ko sa iyo daw siya. Aw, Magiham kayo, te. Babay na, babay? Kana nga mga babay kay limpiada. Laki? Laki! Ano man di ay? Ang mga naman sa ito yung mga kuan dito gipangkargahon no. Uy, mas masinot ang laki, te. Kay nakagipang ko itong mga sagbot. Mangguna, mabuto siya dito gusto karan. Ah, mo sa ang mga babay Babay, mayroon sa pagwapa, god. lagi. Nya, except ko pila man tong kuan atong gi babayad mo dito. Kung giyan siya, oh, ikaw rin, bahala ato sa Pero wala ta mo nga pilay gusto. Wala. Tagana siguro to. Ni ano siya nga, depende daw nato. Aw, Sa tanaw. akong buwan niya, te, kay kugihan, makaiti. Kugihan. Ang dato iyang. Kunya ko hatag tanaw na ko ang iyang mga area giyon sa paglimpyo. Mo gali, ato na to na. O to, mga salubi ato dapat hal. Ikaw ko mo makasamina nato kay. Oh my god. Nato tong balay, nato nga rest house nindot kay to kuan native. Sus, ay kabalaka. Uy, kay ako rin, bahala na. Si sayon kay to kay nano ko kita design ato ni ikuan. Ibigay na, uy, sige, tag-design. Ay ko ni kay. Di tanaw, di anak ko nga naon kay tanaw na ko. Picture na ko sa dapit ang kuan ato. Sige, Mga sige. Christmas tree. Sige, adaman ka dito. Una na dito na. Sige, na to sa kuan. A few moments later. Manag ko sa kusina. Sakto na ito pagka-arrange na ko ang mga labador, mga balbi. Nagkakato mo din ilang balay na yun. O, nag-record sa trabahan din eh. Uy! Kini ay. Ay, kanira kunting ayos ha. Dali, kini mo kuman. Nasa po din taguan din na silhing ko. Ano na di eh. Pastilan. Uy! Mga dato, mga tauhan na mo ni silhing. Oh my god. Kung saan taon na yun, murang silhing sa 2 anyos. Oh! Nagsigaman! Okay, pag-dito, binako nito karas. Patay. Sayos eh. Oh my god. Ugungan ka sa'yo. Tusilingan nila, orbitan rin. Makikito ko. A few moments later. Matay ko diya. Trabahante. Kasi gada ko siya kuan gulo niya. Dapat to kang saway lang limpyo ba? Ang limpyo baka na. Ang limpyo. Oh my god. Ano mo ano lang takan? No, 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 no. Uy, mali. Ano mali? Ano mali? Hilay-hilay lang gud siya ka. Oh my god. Oh my god. Wala ko diya ko Christmas day. Kasama ka na, dalawa pa ba? Sa sinaguba na yung Christmas. Animal.